Maayong buntag no sa tanan natong mga viewers and followers, partikular na gid diri sa atong barangay sa Kanikapan, Clarin, Misamis Occidental. Maayong buntag kanatong tanan og sa tanang mga viewers usab nga anaa sa layong dapit, mga kaigsunan nato nga anaa sa gawas. Nini mga bahin mga beloved viewers and followers. So si Mr. Wingbin mo libot suroy ta karon dinhi sa ato ang eskwelahan sa elementary school dinhi sa barangay Kanikapan aron nga atong ihatag sa inyo ang update kabahin nining atong barangay and iski election 2023. So kini pasiunang update pa lang kini alang sa ato ang kalihukan dinhi karon sa ato ang barangay Kanikapan. Gihatagan ngayon usab kita og permission no sa mga kapulisan usab dinhi nga mokuha usab kita og update kabahin nining ato ang mga kalihukan karon. So nanadiri ang mga ato mga kaigsunan mga butante no dinhi sa atong barangay. So atong nainabi ang ubang mga kaigsuonan nato dinhi sa ato ang barangay diin karon una ang mga senior citizen ato nakita nga gitagaan og pribilehiyo nga makabutar dayon sila. So sila maoy priority. So ang inyong Mr. Wingbin wala pa kita karon nakabutar no kay ato sang ihatag sa inyo ang update kabahin sa mga kaganapan o mga kalihukan nato dinhi sa ato ang barangay Kanikapan karon. So sa tanan nga mga viewers and followers nga naa diha sa gawas sa nasud o sa tanan nga mga taga dinhi, so ay mo kalimot sa pagsuporta nining ato ang channel ang MWB sa Pilipinas TV. Tungod kay ihatag nato kaniya kaninyo ang mga dugang pang mga update o niya after sa votation. So usa kita sa mga gi-invite sa usa sa mga aktibo usab dinhi sa tong barangay council no nga mahatag usab og update kabahin sa counting no sa kanini ang resulta sa ato ang election karon. So mana nga please pagi-subscribe no sa ating YouTube channel kung wala ka pa naka-subscribe aron nga updated ka sa umaabot pa nato nga mga kaganapan dinhi sa barangay. So di ako si Mr. Wingbin, salamat.